Hello mga kabandi! Naadi ay karon sa Bilyana Sports Complex. Kauban mi sa akong bana na siya giari diri kay nay activity ugma nya kami padung man milakaw so nihapit na lang sad mi nya ni kuyog sad sinang bandin. Tan-awa. Naa diri sa akong luyo sa na akong bana sa akong luyo. Perting seryosohan niya. Nya ang atubangan di ay nako ani matanaw ninyo ron taud-taud. Hangin kayo no, maglupad-lupad, obvious kayo naglupad-lupad akong buhok. Klaro kaayo nga wa joy taw tanawa nya dako kayo hawan yan. Sa mga normal pa ni nga days nga before wala pa pandemic daghan kay tawo diri nga mag-jogging nya karon perting hawan na di ba makita niyo kanang green sagbot jud na siya nindot kay sa mata. Yahoo! Naabot nami mi diri karon pasad ni naabot silang banding diri dapita sus kanis siya kaning buntod gani paspas kaayo ng clouds diha. Umbot, di man siguro maklaro. Tanawan ninyo mga kabanding. Hunong midri kadiyot. Mabugnaw sa mata. Umbot kaayo sa mata mo, diba? Hala, na ay rainbow. Na jud mi nakita nga rainbow na sa ikatulo na ninako nga namang lakaw mi. Na jud ko'y makitang rainbow as in at sa among tungod. Nasa among tungod. Kisay naka-familiar aning diring dapita. O diba, na jud sa among tungod nakita ninyo mga kabandi na amazed jud ko sa rainbow. Sa una na ay rainbow mo ana din mi. Gunting-gunting yangaw. Ang playground wala may bata, kami usa ang mupuli ng mga dagko no, kami usa ang magbinata diri. Sige duyan-duyan ang bandin kay wala kay ka kuan diha ka ilog, kamulang duha. Grabe ka subo sa playground. So kami usa ang magsaba-saba. Sus mura job na batag balik sinang bandin. Sige kay wala ka suwayan ang paggagamay, sige pag duwa diha. Pero lingaw kayo kuno kay pagkagamay lagi na ako wala ko nakasuway nga ni magduyan-duyan. Ang among himuong duyan sa una kanang sako. Pero kung dili gani matarong og bukot ang sako sus taon mga tagak mi. So sige, tanawan ninyo nagduyan-duyan mi kay wala jud mi kailog dring dapita mingaw kaayo. Nya nagtangtang mi sa among mask kay wala may laing tao cameraman. Duyan-duyan, duyan-duyan. Lingaw kay sinong banding. Yan, ang akong bana kay ikuan man ko. Itabyog, tanawan ninyo kung unsay sunod. Nami patungan nga taas kayo sa tanan nawa kini ana mi diha og patong para makita ang view nawa ka habog kita ninyo ang view ay kabuyaw nawa ay grabe. Tugnaw kayo diri. Kuha na imo sapatos kay slide. Ang usa kay hinaog na.
to i-upload. Ana, okay na. Okay. Muna guys, nangutanan sinang banding guys kung pabadayon pa ba siya sa iyang YouTube channel kay nawagtang manggod ang kanang gitawag nila kana alit ang sana ads ba kay na ang ads nawa siya kay wala pa nadawat ang pin, so pila na kato ka send ang request pero hantod karon wala pa niabot, so para nako no. Aside from kanang kuan nagapas ta sa kanang ads, anyway ang the main purpose mo nato diri is atong ipakita ang ato ang good example sa atong mga viewers or mga kuan no, ang mga nindot nga view mo na ato ang kuan gyud live, travel, life mo na sa nakita ninyo sa intro no sa Nang Bandins TV. So bisan pag way ads padayon lang gihapon si Nang Bandin sa pag-upload ng mga content. So mo padayon ko kay siya ako ipangutana mo padayon gami udi, so mo padayon ni nya di ay mga kabandi na ami karon diri sa asa gan ini Tapad Miss Kanding pakitang kanding. Sa kanding di ay Pakitang kanding. dara ang kanding nitupad ko ani ganiha pero wa jud ko niya gisungay. Good boy kayo ang kanding kay kuan man na siya, laki man na siya. Nya hangin kay diri sa among gimutangan nami karon sa Balamban. Nakaari na mo sa atbang gani sa kabuakan ni Alejandra. Mao ni siya atbang siya. Balay diri. Nay balay diri oh. Oh. Unsa man ang balay? Na kunoy balay diri ari na to. Actually guys, naabot nami diri sa boundary. Dapat katura o kanang naay color diha ra kutob nya. Naabot nami diri. Wala na ni apil. Naay balay diri. Abang na ni photo. Nya. Ako gusto ani Kimba na. Nya. Ha? Ayaw eh. Kimba na lagi na diha ma. Sud nya ta diha. Ay na diha eh. Kimba na diha nya. Muna mga kabandin. Grabe kahangin diri. Kita man muno sa mga dahon. Nya mobalik nami sa taas kay ngano hapon na manguli nami. Nya actually mga kabandin mo padayon jud sinang bandin bahala walay ads. Sige nami request kay dapat gimanual manamo no. Nya ang tud karon kay wala man naapay pila ka request nga nahabilin nya. Ang first request muhuwat man kag 2 to 3 weeks. Nya karon kay naapay request nga isa. Magpaabot kami. So taas-taas na pa jud ang paaboton. Muna mga kabandin mo padayon nya nganong wala sa dayon ko nagsigig upload kay tungod sa kahimtang sa akong papa, akong tata. Murabag grabe ang struggle ba. Kita man mo ato no karon grabe na jud kayo siya kadaot. Murag tan-awon ko sa iya, mutanaw ko sa iya mura man kog mawik. Kuna kinahanglan nga karon akong na-realize dili ko surrender. Pariyaan ning hagdanan nga akong latason perting taasa. Dili ko mo surrender. Okay. Adto nami. Sige. Kutas kaayo so di na ko magsikik tabi-tabi while mo saka. So mo bye-bye na ko. Bye-bye mga kabanin. Bye-bye.